Si Kap, asma. Terus Kap. Kap. Oh, tinanawag ko. Unsa man na? Sa tubag ko. Morning itong babae akong gikuan ba. Magda siya babae diri para aw para ning ma. Musinaw ni atong tungoy ba. Dito ba Kap? Kalamiag gid ni Kap oy. Oh, lumam. So, kaya man ako niya. Hello, sir. Kanang, nanami sa barko, sir. Sige. Nana mo sa barko. Lah. Sige. Ya. Sige, muapas mi dia. Sige, sir, maghuwat mi diri, sir. Kumpleto na ako mga babae, mga siksi, kay ni. Sige, sir. Sige, sir. Bye. Sige, ma'am. Anhaon ta mo. Ya, Kap, okay na. Oh, sige na. A few moments later. Uy, Kap. Asan nito tong kuro ni Kap? Katong di tayo. Ayaw sa masapa tong kron to kaya. So kato si kron to si buyo. Oh. Kinakuha. Tinuod lang kay ato Sus. Kumingking rin ato Ay lang sa nga kumingking na to. Oh. Para maka-escorta na Oo, ba? siyempre. Yup. Ay, nya. Asa ron si Buyong? To dito. Akong gisugo pasugba sa isda. Sige. Ato. Sir! Kaya sila, sir! Kap, mana Kap? Mau din eh. Sus. Lami-lami gid. Ah. Matay ka mo mga Miss Beautiful. Di mo magmahay kay amo perte yung dan ko. Sus. Imang ka paglakaw malagi mo magdamog pay lagi. So kaya to Kap, ang kong lugduha ni Kap. Ay, yaw. Ay, ato ning kontak na unsa Ako de. Sorry kay Ma'am. Nakuha mo siya kasi ba, sir? Oh, ang motor bitaw maplata na amin reserva ligi. Kaya kung di mo kagwanta na mo, ari kita reserva. Reserva ba? Ya, kini ako war pa gili. Libo ta bilis bulitas. Di ako aga. Bitaw-bitaw satisfied na ha. Go Ikaw ng pistaya. Awan ang tinaga istorya. Sana all. One hour later. Saan to mga tawanan? Uy, kapitan sa barko ko no check engineer man himan. Wa may sangot mo gawas na to. Snura magsisigtok kung kami dakwat. Agoy, ang taon to. Morak series pada. Maunsa ita. At tuon na to atong pa. Saan mo tayo mong gihatag mo kay challenge? Tapos ginoo ko. Muuli na taan yung magsibagot mo. Sus! Madam, isang ginoo ko madam. Katong imong na mo. Kato engineer kapitan. Oh! Ano man? Ay, wak may paninta. Uy, sus. Uy, kabuga. Gibi ka pila nga naban ng suoy. Ano si? Nga. Wala, uy. Hamang gibihaan, uy. Gibihaan. Bayas ka ilang pikoy. Gamay to, uy. Sus, yung siling kulikwat. Siling. Paita. Awa, kabuga din. Ma'am. Aw, mami. Ano, gani, sir. Unsa inyong gibugtan rin, Ma'am? Ang siling kulikot. Siling kulikot? Oh, gano'n. Kang kapitan? Oh, katong. Uni si engineer? Oh, nag-ayo lang kapag sa bulsa. Nya, ang gidadi ay. Ginoo ko. Ingon pang tagbawon ni, mani man sa sungod sa kapil ug napil ang suot. Ay, sus. Gusto din mo kanang pinabaway. Oh, musukul ani. Oh, kana. Olo! Imuha lang kana dam. Imuha lang dam kay suot sa pila ka tuig. Kana pila suot ang anak ko. Basi mabungog lana ba? Bisag ka pang magtulog. Ari ni, mutulog sir pa man ni. Iniya na lang anak. Sir, kahit na. Oh. Sukul ko na. Sukul ka anay. Di ka na mo tabibi mo nga bilang sa boss. Tay ko ha. Kayos. Ate, kagonta ba ka ni ron? Tira ba ning kahia ko Bisa pag mo kapyot ni Mayana. Taksid ko ni ron. One hour later. Ay, sakit. Piste. Di wala lang. Nakuha di ay. Ay, pawala na lang ko ng agad. No.